Yo, what's up mga parates? Nagyapunta diri sa atong Garden of New Eden. Garden diri mo atong area of responsibility. What's up guys? Itorta mo diri sa atong tobacco plantation. So natay mga plantation diri sa tobacco guys. Adi. Guys, so mo ni atong tobacco plantation. Tobacco ni siya guys, kini siya mo ni siya himuonon og kini. Daghan man siya nga punuan no. So mo ni siya himuonon og kini Winston Red. Kini siya Winston Red ni siya nga punuan. Og kini nga punuan Winston Black. So sa mga hilig og Winston Black diya, kini Winston Black ni. Kini siya tagas man gani siya Marlboro long no, dili champion long. So kini Marlboro ni siya, Marlboro. Kato siya diri, kini diri. Ulon gyud. Kini siya, grabe ni siya kamahalon guys. Nga kuan, tambok kayo no. Kita na to, tambok kayo atong tobacco. So, tambok itong tobacco guys. Mo ni siya gitawag na to Philip Morris. So mahalon gyud siya siguro guys, Philip Morris. So sa mga hilig dia og kuan, sigarilyo nga marbles. So ang marbles daw guys nara. Ini marbles siya guys, mga baratuhon ra mga sigarilyo ba ni marbles siya. So kuha na to siya kuan no. Kini siya. Pusla na siya guys. Kini himuono ni siya kuan. Kini siya, kini maingani niya. Yung dili pa siya harbison guys. Kini maingani himuono ni siya og tulo ka bibi. So na tulo ka bibi. Trisby ba? Trisby. Trisby guys. So mga hilig po diya og hudlom. Hudlom guys, sikat yung hudlom karon. So wala pa nagasigarilyo og hudlom. Pangita sa inyong tindahan na yung mga nag-deliver diya og hudlom ng mga sigarilyo. So kana siya sigarilyo. So gini, nadi. Mo siya himunog hudlom. Pero original ya bro siya kay mo man himunog hudlom. Gikan gina sa tabako. So okay guys, mo ni karon diri. Ini usbon ko mo ni si Winston Red, Winston Black, ato si Philip Morris na dito. Ini si guys, uy, nakalimta na to. Ini, mo ni siya Fortune ni siya kasi gini. Iya mo ngani. So moro na guys. Kay salamat mga paritis sa pagtan-aw sa tong video karon. May buntag og atangi pa ninyo guys. Ug mga paritis ang atong mga video diri sa Bukidnon guys. Daghan kay tag pwede video diri daghan kay tag mga vlog, pwede vlog diri. Okay? So mora mga ayayay nga mga paritis. Kay salamat og may buntag. So kini si ayay bisag vlog nagaingon nga ang lungsod nga pasagaron mo'y makapukan sa atong demokrasya. Apan ang lungsod nga malagaron mo'y maghatag og kusog sa atong demokrasya. Salamat. Bye-bye.